Once again, good morning. So, this gospel, we hear this several times, and we have some insights about the meaning of this gospel. So again, ang Ebanghelyo, nagtudlo ka na to pinagi sa trigo. Trigo o kini ang sagbot. So, as we all know, nga ang trigo, ang binhi, gisabod kini sa magpupugas. O pagkagabi, ang kontrapod, ang yawa, nagsabod pod o sagbot. So nitubo, sagbot ug ang binhi, o natingala ang tag-iya nganong na may sagbot nga pure man tong binhi nga gisabot, wa may sagol nadto sagbot. Apan ningon ang tag-iya nga ibton ang mga katawhan, ibton ang mga sagbot. Paano sa giingon? Sa tag-iya pasagdi lang silang duha hangtod sa ting-ani. Sa pag-anip pa lang nato sila bulagon. Ang trigo ibutang sa kamalig ug ang sagbot isugnod sa kalayo. So, we're familiarized with this term kini ang kalayo o kamalig. So, when you say barn, it is in the kingdom of God. When you say fire, it is the final destination of the one who neglect the word of the Lord. Maong impierno, ang walay katapusan nga kasakit sa atong kinabuhi kung kita musalikway sa pagtulunan sa Dios. So karon nato ning mas mabati o nagkalain po ng atong pagsabot niini. Sa matag higayon nga makabatitan niini, mapalaw mga atong pagsabot, may tungod sa kini ang sagbot o kini ang trigo. So, karon itang mangutana, unsa gighaybot ipasabot niini? Unsa gighay pinakalawom nga kahulugan niini? So, atong hinumduman kanunay nga sa kalibutan ug sa atong kinabuhi dili malikayan ang presensya sa gitawag sagbot nga mao ang kadautan, ang kasakit ug ang tanang makapahilayo kanato diha sa presensya sa Dios. Muning mga sagbot. Parakot ba sa kinabuhi nga dili sad mahimong para sa pelikula ba nga dili mahimong bida ang usa ka bida kung walay kontrabida, nagi kontrabida. O kining mga kontrabida muning mga sagbot. Apan ang Dios dili dayon mohukom. Dili siya outright ba nga mohukom nga pang irokon niya ning mga sagbot sa kinabuhi. Maghulat siya kini ang panahon sa kaniang ting kuan ba? Ting ani, ting husga. Kini nagpasabot nga dunay panahon alang sa pagtubo ug pagbag-o. Ang pagpugos sa sayong paghukom makadaot pagani sa trigo. So ningon ang master nga ayaw sa ibtaang mga sagbot kay inig ibot ninyo sagbot basig maapil ang mga trigo. So mo na ang tugon sa tag-iya. So muni ang di bali dugukan sa atong ebanghelyo karon. Nga ato lang tugutan ngang sagbot mutubo uban kanato. Mumangya po di ang kini ang paglantaw ba sa atong makagahom nga Dios. Si Ginoong Kristo
anak sa Dios o Dios usab nganong nag-antos pa man siya. Sa mo ni ang nako kayang question mark ba, pero wala tara kay baloon sa ang katayuan nganong naning mga butanga nganong kinahanglan pa man siya mag-antos nga Dios pa man siya. Kita usab nganong mag-antos pa man ta nga nagbadaogo naman ang Dios. So naay katayuan nining tanan. So atong tan-awon ang Exodo, atong i-connect sa atong Ebanghelyo karon diya sa atong unang pagbasa. Pasabot ni Moises ang kasabutan tali sa Dios ug sa katawhan. Nasabtan sa katawhan nga buhaton o paminaw nila ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Sumunang saad sa mga katawhan sa dihang gibasa ni Moises ang kasuguan o gisabligan sila sa dugo nga simbolo sa ilang paghiusa o pagtuman sa kabubuton sa Dios sama sa trigo sa sambingay. Kita gitawag nga pagpabilin sa kasabutan sa Dios bisa natubangan sa sagbot sa kalibutan. So ingani ang atong kinabuhi. So kini ang taliwala niini makita gid kung unsa ang atong pagsalig sa Ginoo. Bisa pa man sa mga problema, grabe nga kadag kabaga sa sagbot, grabe kadaghan sa atong mga pagsulay, apan musalig ra gid ta sa Ginoo. Sa mo ni ang atong usab nga pamalandungan isip mga alagad sa Ginoo. Nga dili ta free nini nga kalibutan. Kanunay nato nang kanunay namong ibalik-balik nga kita mga Kristohanon dili ta ingon nga antat sa bulta dinhi nga kalibutan, pero makamanage ta. Diya sab sa salmo nga atong gibasa kaganina, nag-awhag ka nato nga ihalad dato ang halad sa pagpasalamat og tumanon ang iyang mga saad. Sumuna atong salmo, ang Dios mutubag sa mga matinumanon o matinud-anon nga mutawag kaniya sa adlaw sa kalisod. Sa gikaingon ko na, dili ta free sa mga kaguliyang nini nga kalibutan, apan adunay pasalig ang Ginoo nga mutubag siya sa mga nagtawag nga matinumano o matinud-anon sa adlaw sa kalisod. So kita dili ta mutawag sa adlaw sa kalisod. Sa bisan usab diya sa tong mga panahon nga nagbasulub unta o kadang magmalipayon ta, kanunay ta magtawag sa Ginoo diya sa pagpasalamat. So di lang kay panahon nata sa kalisod usab mo sangpit sa Ginoo. So muni ang kinatibuk-an gikan sa Ebanghelyo, sa atong salmo o sa atong unang pagbasa. Nagpunting kanunay diha sa atong pagkonekta sa Ginoo panahon sa atong mga problema. Kay we are living together with these kinds of weeds. Sahay kini bayang sagbot muning mutuok sa kini ang trigo. O hinaot nga kita nga mga alagad sa Ginoo atong ma-identify ba nga atong kagalingon nga mga trigo kita. Dili ta ingon nga mga sagbot nga mo'y mutuok sa atong kauban. Basi nagpatrigo-trigo na ta ba? Unya, mo'y hinungdan nga daghan sa atong mga kauban nga nangawala tungod nato. So, munang ato usahay nga tagaan o pamalandong ba? Nga unsa ba gid nga akong kinabuhi? Iya bagi ko binhi bagi ko sigikan sa Ginoo o binhi ba ko sa kontra? So, usahay mo na nga atong kanunay eksamino ng atong kasing-kasing. Tulo nga punto nga akong i-share karong kabuntagon may tungod sa atong mga pagbasa karon. Una, ang presensya sa Dios mao ang atong kaluwasan. So wala gid lain nga kasaligan o kadangpan mao ra gid ang presensya sa Dios nga mausab ang atong kini ang goal ba. Kay sa gikain ko na puno ta sa mga pagsulay, puno ta sa mga or nasa palibot nato mga sagbot nga problema, apan
ang presensya sa Dios mao ang atong kaluwasan. Naghatag siya kanato og panahon sa paghinulsol og pagbag-o. Kay usahay kung kay naalagi sa ato palibot ang sagbot kining mga problema, hangtod matakdan nga mahimo na sa problema. So mahimo tang problema na po sa uban. So imbis na trigo ta, nahimo na tang sagbot usahay sa atong kinabuhi. So mo sa nang atong angay nga kanunay natong i-examine sa atong kagalingon nga nagi kanunay paghinulsol og pagbag-o kay napamantani ning kalibutan. So usahay di gid malikayan nga makahimo ta og mga butang nga dili iya sa Ginoo. Ngunang gikinahanglan ang paghinulsol og pagbag-o. Bisan Father, babalik-balik, bahalag pabalik-balik. Basta kay atong buhaton usab ang angay natong buhaton. So kitudluan naman ta unsaon nato paghinlo sa atong kagalingon gikan sa pagpakasala. So dili gid sad ta magparuinon nga wa kitay sala. Nga di nako mag atog confession kay direct to God. Muday no sahay nga atong notion ba, atong mentality nga mo direktar ako sa Ginoo pag pasaylo. Pero na mga pamagi ang Ginoo saon pag pakiuli ngadto kaniya. So muna ang una nga punto nga presensya sa Dios mao ang atong kaluwasan. Mao ang atong pasalig. Ikaduha, dili kita ang maghukom. So muli sa usahay nato bitaw kining kaduha nga dili ta ang maghukom. Sahay moabot sa atong una-una nga dali kita makakita ba og mali sa uban. Dali kita makahukom base sa atong mga nakita, base sa atong mga nabati, dali kita makahukom. Pero gipasidanan ta nga ang paghukom dili atong trabaho. Trabaho na sa Ginoo. So pasagdi lang kay ang Ginoo ray o di ba iampo na lang ay na lang kadang pagpadayag sa imong komento paghukom kay dako na kay ng istoryahonon kung kita maghatag og paghukom sa atong isig katao. Kay giingon diya sa kasulatan nga kung ikaw maghukom, ikaw sa paghukman. So munang atong balanse ang atong kagalingon. So ang Ginoo ra ang maghukom sa atong ebanghelyo tali sa sagbot og sa trigo. So kung ikaw mura og sa imong feeling nimo nga murag matarong ka na, so ayaw sa og paghukom sa uban. Ayaw sa kay wala ang atong pagkamatarong dili na garantiya o dili na lisensya para mahukom na ta sa uban. Mahinimbahon bitaw ko kayo. Pwede na ko maghukom sa uban. So dili na mao ang dili na lisensya sa atong pagkabuutan, pagkahinimbahon o uptake diha sa mga buluton sa Dios. Dili na siya lisensya nga mahukom na ta sa uban. Iya ra gid sa Ginoo ang paghukom sa uban. So nay mga makita nga murag dili maayos tong iglesia, diya sa tong pamilya, diya sa tong mga silingan, isalig na sa Ginoo kay ang Ginoo ray maghukom niya na. Ang ikatulo, pagpuyo sa kasabutan. So sama sa katawhan sa Eksodo, nagpabilin sila nga matinumanon sa kasabutan, pinaagi sa pagpasalamat o pag-ampo sa Dios. So kita usab magpabilin ta. Labi na kita nga mga ministers nga nagdawat ta sa atong mga kaakuhan, certificate sa atong mga tagsa-tagsa ka ministry. So mo nang atong panghingusgan nga ato nang ma-fulfill ang kana nga pakigsaan. Di kay patsar-tsar lang ba? Ay sa kay balibaran, basig mensulto nga atong leader nga balibaran nga nagdawat ta niya na o di nato dawaton ang ministry. So dili kay napugos lang ta. Kung dili ato giyong huptan sa tinuray ang atong tagsa-tagsa ka mga tawag. So dili kay patsar-tsar lang, di kay take for granted lang
napugos lang kung dili atong paningkamutan kay wala man tay laing purpose ni nga kinabuhi. Pares tong gikuan ba ni atong naging Domingo nga ebanghelyo nga si Marta o si Maria. So isa lang ng si Kristo na, ay Marta, Marta, nagkapuliki ka sa daghang mga butang apan isa lang ang importante. Maura gyud ang atong pakiglambigit diya sa buluton sa Dios o ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mao ni ang ingon nga pagpuyo sa kasabutan. So magpuyo ta sa pulong sa Dios. Di nato kini ang baliwalaon ba. So kung kita kini ang naghunahuna lang bitaw ko ang pulong sa Dios gamhanan. So di gid nato pakyason ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. So kita nga mga ministers kinahanglan kita maoy unag gid mo tikang niini nga challenge nga kita gyud mismo ang makita nga nagtuman gid sa kabubuton sa Dios. Okay ra nang uban nga wala mag-alagad, murag di kay na sila murag na excuse gamay ba. Pito kita gid una, murag wala gid sa atong luna ang kini ang magpakita og pagkabugnaw sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung kita magpakita og pagkabugnaw diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, unsa pa kaha ang mga katawhan nga atong gidala diha sa pag-alagad sa Dios. So magsumikay gid sa ato ang pagkamadasigon, ang pagpuyo diha sa pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios buhi gyud sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi para motuo ang makatawhan gikan kanato. Mo bitaw nang daghang katawhan karon nga dili na lang musimba. Lawad ang gana sa pagsimba. Kay ngano man, so nakita nila sa simbahan nga ang nag-alagad mura og kung nagyapon ba kiniyang mura gihapon sa kinabuhi sa atong gisaway nga mga Parisiyo sa una nga pakitang tao ra gyapon. So kita nga mga alagad sa Dios atong paningkamutan nga dili ta sama sa mga hipokrito, kung dili ato gyung pagabuhaton ang mga butang nga makapahimaya sa Dios, ang mga butang nga gilauman sa Dios nga atong buhaton kay kita nagsunod man kaniya. Sa katapusan, atong hinumduman nga Ginoo nagtudlo kanato nga samtang nagpaabot kita sa ting-ani judgment, magpabilin ta sa pagtuo ug paghimo sa maayo. Mo gining atong mahimo kini ang lagi lain itong mahimo, moro gini sustain, maintain diha sa pagtuo o paghimo sa maayo. Mag-uban gining pagtuo o paghimo kay patay gini atong pagtuo kung walay paghimo. O ang Dios mismo magbulag sa trigo ug sagbot, hinaot nga sayang pag-anhi sa kaduhang pagbalik makita kita nga tinuod nga binhi ba nga mamunga, binhi nga nagmalampuson, katawhan nga nagmalampuson, nagbabungahon, dili tong katawhan nga natuok sa mga sagbot sa kalibutan. Kinalang magbadaogon ta, magbabungahon ta. Og sa gikaingon ko kanina, dili taon ta masama sa sagbot nga mahimo na hinuntang sagbot sa uban o nagtuok sa uban nga dili makapamunga kay dili na mao nga atong trabaho. So makita nga tinuod nga binhi nga nagbunga alang sa gingharian sa Dios. So ang atong purpose ug tumong sa kinabuhi mao gyud ang paghatag og kahimayaan sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao nang atong ebanghelyo og dalaygon ng Dios.